Unsa man ka diha? Ah! Oh no! Hoy! Hoy, git-git pa kayo pala unsa mo dira ah! Nagbinitwit ang gawa ka na mong bawl. Hindi ba? Wala ka ng hatag ba? Gabi na kayo oh. Gawin manulot naman na ta. Hindi man sila mahatag ba? Kaulit na lang binignit eh. Mura man siya pa. Grabe na na nakikita ka nakiglamok. Ah, unsa naman ka? Ang siling mura, magdisilingan ba? Di man nangatag ba? Lawan mong nangot na gawa. Na ay. Makayo ubus ba? Wala na lagi turon, gabi na kayo, alas 10 sa gabi eh. What? Ano ba di mangatag o binignit alas 10 sa gabi eh. Kaang kawita na. Uy, kaulit man. Gamay raman kayong takong pangayuon. Abi, bigla eh. Kita ka nakiglamok. Imuha na lang binignit akong kaonon. Ha? Kira? Ha?